Bawal na sigarilyo, sir. Bawal na sigarilyo. Bago na mga panatunan, sir. Pero mag-permit sir. O kubanting nga bawal sir. Bawal na, sir. Paano masabi? Kitan lang ta ka, sir, ha? Pwede rin siyang mangyang isip. Ikin mo, okay. Mo nang kita mo si CCTV, sir. Kita na ka sa showtime. Bawal, sir. Kaya nakabutang, sir. Tanaw, sir. Surprise, motherfucker. Ay, binuang man na sir. Kanina. No. Huwag man na kanina. Huwag kayo iyan. Ay, butang-butang naman ni mo na. Kita mo ni Surambao, sir. Nga, sa pangalan ni mo, sir. Kaya ko ng pangalan. Binuang man na yung mga sir. Kanina, nag-backing ko diya. Wala man na diha. Ay, stilan ni mo. Imo na ng grilyo na ko. Imo na ng grilyo na ko. Lang ka, sir. Sir. Nanaw, sir. Sir. Bawal na na ron, sir. Huh? Babe, pero man sir, dili mo may nakabutang dili nga bawal sir. Wala man. Bago. Wala man na kanina sir. Wala. Asa may kuha na nga wala man na kanina. Ka karon, tanawa. Sa pangalan ni mo. Ay, ayaw pag ana sir kay wala man na kanina ko sir. Wala man na kanina. Baktas ko dito kanina sir, wala na yun sir. Ay, na nga dugay na mo diha. Ay, sorry sir. Sorry sir. Wa man kuno ko kita kanina da sir, bago pa man kuno ako. Adi niya, kung 500. 500 pa sa piso mo. Ay, pagpangiwan lang ko sir, bisag 200. Wala ko sir, bisag 200 lang sir. Wala mo kwarta sir. Luo maluoy putaw. Kulang ang kwarta. Kulang ang kwarta sir, pangiwan ko sir. Ako siya pa. Pwede sir, ako nagsugot na lang ko sir, balag kuan basta di kwarta na lagi sir. Sige po siya, diha. Pulo. Pulo na sir ha. Pulo na. Pulo na sir. Pulo na. No. 6 7 Abot. Abot. Dapat sir kaya kami Ayun na. Ayun na. Ya. Come on. Kuan pa ka? Mag-pin pa ka? Sir, ako na lang siguro ning ikuan sir. Kuan niya. Hoy! Tama na! Bawal naman manigarilyo ron. Kabalo alin sir, wala yung alin sir. Kabalo ka, bawal na ron manigarilyo. Wala lagi sir kay, mawala magpalang alin sir. Oy, ayun lang ako. Trawo na. Kabalo ala sir, bago pa muna sir. Takana. Kahapon wala pag ina sir. Wala lagi. Basawa, ang pilay kuan. Priso pa karon. Alang sir sir, pasalo alin ka sir. Huwag mong pasay sir. 500. Ikaw. Hoy, ayaw plagan. Ayaw plagan ha. Uy! No. Kuan ka karon ha, nidagang kauban dako pinal dito. Bayran nini mo ha. Bayran nini mo. Pagbuan ko sa, wala lagi. Pagbuan ko sa kumitalit ni mo. Tayo lang. Sayaw. Eh, sayaw be, pali 500 ni sayaw. Eh. Mura to? Kapasan mo sayaw.
Bayad sa 500. Sir, magkwarta, sir. Hawak kay kwarta. Wala. Ako na, limatag din mo kwarta. Wow! Tara, kawira, oh.